What's up mga idol no? Na meron dire kay maglingaw-lingaw ang among ang dula karon kay magngalanta karon. Yes! Ug mamali, Naay tubig. Tubig. pili lang sila, tubig isa ka baso o uling upat ka ug kinsay mamali. Mamali. Upat ka uling, upat man ka. Pero kung tubig, isa lang. Isa ka baso pero puno. Okay. Kanya sugod na ta. Sugod na. Ngalanta sa mga tao. Okay. Mababae o lalaki. Mas kay ngalan sa Mabata tao. o matiguang. Pwede na ngalan. Let's go. Magngalanta karon. Ngalan sa mga tao. Ako si Carol. Ako si Arnel. Ako si Carla. Ako siyempre si Maria. Ako si Mer. Ako si Nampurita. Ako si Marlene. Ako si Joan. Ako si Randy. Ako si Edgar. Ako si Ronnie. Ako si Linda. Ako si Scarlett. Ako si Rachel. Ako si Sharon. Ako si Rodrigo. Ako si Heidi. Ako si Eunice. Ako si Luciano. Ako si Danny. Ako si Fortunato. Ako si Lorna. Ako si Brian. Ako si Rich J. Ako si Emerita. Ako si Ijan. Ako si Elizabeth. Ako si Mariana. Ako si Elmar. Ako si Rolando. Ako si Luciana. Ako si Margarita. Ako si Birte. Ako si Rika May. Ako si Marimar. Ako si Rich J. Dugay na. Tama na! Rich J! Rich J! Ano ko? Rich J ko! Tubig lang ako. Tubig. Tubig. Paso lang ka puno. Lagi lagi sa patibong. Ako Jod. Puno. Siya daw dili daw sa magkabuta. Puno ka jud ah. Ako Joy nakauna og inom. Breaking, naka-breaking. Inumon jud ko ni. Good for the health man ah. Good. Di ba? Kurot jud. Ba? Good. Karon, ngala na punta sa mga Hayop. Okay. Ang ngalan karon. Ngalan sa mga hayop. Ako si Iro. Ako si Kandeng. Ako si Kat. Ako si Kabayo. Ako si Kangaroo. Ako si Karabaw. Ako si Baboy. Ako si Leon. Ako si Manok. Ako si Giraffe. Ako si Baka. Ako si Irene. Kadagan sa hayop. Tubig lang ako, tubig. Tubig. Tubig mo, ma'am. Tubig mo, ma'am. Irin mo, ma'am? Irin? Very nice water. Lugar. O, painom sa na to. Ipainom. Nadyo ay, huwag na dyan, ma'am. Kusog mo inom si ma'am og tubig. Buyag. Karon, maglalanta og lugar. Lugar, yes! Lugar na city ha, city. Oh, sete. City? Sige. Maglalanta karon, ngalan sa mga lugar. Ako si Davao Ako City. si Cebu City. Cebu City. Oh, Cebu City. Cebu City. Okay. City. Ako si Quezon City. Ako si Tagum City. Ako si Daegu City. Ako si Panabo City. Ako si Lapu-Lapu City. Ako si Valenzuela City. Ako 5 4 3 Quezon City. Humana. Tubig, syempre. Tubig kusog ka to, halin tubig ron ba? Okay, kusog ka halin tubig na to ron. Inom pas. Brag. Masigundahan ni ron makaingon jud nig. Tubig pa more. Okay. Ngalan sa mga prutas. Pangalan ka karon. Prutas. Ako si banana. Ako si pinya. Ako si apple. Ako si mangga. Ako si grapes. Ako si avocado. Ako si lansones. Ako si bayabas. Ako si durian. Ako si strawberry. Ako si labana. Ako si bayabas. Wala. Mga Tubig. tubig mo. Tubig mo. Bayabas daw.
Ang tubig makaayo sa lawas. Tubig mo na tubig. Wapa dyan mo uling ba? Wapa dyan mo uling. Sigrito ni ma'am. Wala sikreto ni mo, ma'am. Hatay, kapunong anak ma'am. Nagusog di kang tubig anak. Ngalan sa mga instrumento, bisag kung saan klaseng instrumento. Suga mo inom tubig na mamoy. Okay. Magnalan ka karon. Ngalan sa mga instrumento. Ako, si gitara. Ako si Combo. Kumbo. Combo. Kung saan mo na kumbo? Variable. Kung saan na pangalan na? Wala ba tayo? Wala. Electric guitar. Gitaram na Okay. Ikaw. Ako si trumpet. Ako si Ganyan. bass drum. Ako si piano. Ako si violin. One. 4, Ako si 3. minus one. Okay. -1. Unsa ganito? Instrument man. Instrument ko lang nailabot ang -1 sa Wala. Wala. Oh, para sa squan, cymbals. Oh, sige, unsa man? Wala na. Wala na. Out na si ma'am. Out na. Unsa man Pero, na? ulit na, ulit. Aling. Opa. Aling. Ay, pagkatawin niyo kay kamo makaagad ganun na. Okay. What? What yan? Drink sobos. Puno yun. Ano ba ang magkuha? Opan. Magdalan ta karon og Animals? kahoy. Ay, kahoy. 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 Magdalan ta karon. Ngalan sa mga kahoy. Ako si Nara. Ako si Jubilina. Si Jubilina. O ikaw. Ako si Mogani. Ako si Mangga. Ako si Chico. Ako si Tugas. Ako si Lube. Go. Ako si One. Isa. Go. Sa isa. 3. Three. Four. Ako si Tubig ko kwan. Tubig. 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 Tubig siya, tubig. Tubig. Kadaghan ay santol. Tubig o tubig. Ganito ko. Nay Tubig. ganito. Okay, tubig. Karon mga sakyanan. Mga sakyanan. Tanan nga klaseng O sakinan. tanong klaseng Sige, sakyanan. sakinan. Mayuta man o mahangin. Mayuta man sa. Sige, ipapawid man sa kuha. Oh. Yuta magmahangin. Hmm. Tanang Okay. sa to. Sakyanan, Kaya ngalan bisa sakyanan. ko sa sakyanan. Sigo. Magnalan. Ngalan sa karon, ngalan sa mga sakyanan. Ako si Tren. Ako si helicopter. Ako si Bus. Ako si Jeep. Ako si Hilux. Ako si Motor. Ako si Estrada. Ako si Train Motor. Ako si Bike. 1, 2, 3, 4, 5. Masama. Yapan ka mo. Wala pa sa pasing. Agay, unsa man ang tubig ko kwan? Tubig. Ayaw dara. So, yapan ka ba? Wala ka sa Okay pasing. dara. Makalimot Kulang kamay. Galing Kulang kamay. Dara. One! Dapat hindi na sa kwadre! Ano tubig ba? Init. Yan, nabulad si init ba? Inom. Grabe. Sterilize. Very Very good! good. Manghalan ta karon o kanang mga dessert. Dessert. Oh. Okay, patay. Dessert. Manghalan ta Karon, ngalan sa mga dessert. Ako si Spaghetti. Ako si Maha. Ako si Jordan Fruit. Ako si Macaroni. Ako si Mango Fruit. Ako si One, Two. Buko. four, five, Tubig. Sige na, ana. Kana, tubig. Puna, Jud, puna. Buko Diyos, Buko Diyos. mata. Ay, dessert na. Inuman mo na. Di ba dessert? Dessert, buko Diyos. Buko salad. Sagad ra, takara kag bangang hada. Be. Okay. Brand sa mga sanina. Kuan mo tato ba? Mingo float mo tato. Manan. Saan ko dahil niya? Unsa man? Brand sa mga sinina. Sanina, sige go. Run. Sige go. Manghalan. Karon, ngalan sa mga brand sanina. Ako si Nike.
Ako si Jog. Ako si Gas. Ako si Lee. Ako si Levi's. Ako si RRG. Ako si Oh, Wow! China. China. Oh, brand China. Oh. Five! Tubig, tubig. Tubig. Tubig, tubig. Naalala sa kay China. Hindi na Japan. Ano ka kulay balo? Tawag ka pa. Na mag-good made in China. Inuway. Tawag ka pa. Na mag-good made in China, made in Japan. Dili. Okay, karon. Magngala na po taog. Gulay. Gulay. Okay, gulay. Dagdag kayong gulay. Mahiligon makamog mga gulay. Hilig kayo. Larga. Go, larga. Karon, nala sa mga gulay. Ako si Opo. Ako si Pichay. Ako si Kalabasa. Ako si Opera. Ako si Talong. Ako si Sitaw. Ako si Repolyo. Ako si Alugbati. Ako si Malunggay. Ako si Batong. Ako si Tinangtong. Ako si Carrot. Ah. Si Opo. Oh, Oy, man balik ako. na ba? Opo. Opo. Kapit na ba yan mo? Mukha lang Kung sama ano ha, tubig ko ulit. Wah, tubig. Tubig ka niyo, pinako. Good. Ikaw man ang rawas. Paano tato ka na sa tagani ka na? Munggos, wala yung munggos no. Diba? Ano yung ugat yung baba? Sa tagani ka na bisul. Bisul di ay, tama. Sayuti, sayuti. Saging, saging. Oh, saging, magulay ng saging. Gusto mo inom ang tubig ko? Uyab. Isa. Sige. Sila, hinuhara ko dyan. Sige. Sarapon. Karon. Magngala na po taog. Balayo eh. Gamit sa kusina. Parte sa lawas. Gamit sa kusina. Gamit sa kusina. Sige, go. Nalanta karon, gamit sa kusina. Ako si Tutsara. Ako si Karahay. Ako si Tinidor. Ako si Plato. Ako si Luwat. Ako si Baso. Ako si Planggana. Ako si Cochelio. Ako si Caldiro. Ako si Tantaran. Ako si One. Two. Two. Three. Oh, Salita. Salita, gamay. Salita, sige. Gamay. Ako si Bande. Ako si Tasa. Ako si Rice Cooker. Ako si Pichel. One. Two. Three. Ako si Four. Ako si Hater. Ala. Ako si Planggana. Oy, wala planggana. Mana. Wala planggana. Mana. Mana si Ma'am Balde planggana. Wala man Balde. Ayaw si Primero. Uling o tubig. Water. Gusto mo inom tubig. Gusto mo inom tubig. Very good. Very Water. good. Kapila na Very na. good. Katulo. Very good. Napunong lipstick. Very buds. Natuyo kang Very lipstick. good. Very buds. Kwanta, party sa lawas. Makahilti na sa padi. Surot jud ah. Ay nang taong-taon niya ay na pag-inom tubig. Sa mana giyabo. Yapo. Aste sunod na nila ang. Ay, di ako makainin mo. Bawal. Sige, party sa lawas. Salad na karon, party sa lawas. Ako si Buhok. Ako si Polo. Ako si Kamon. Ako si Matak. Ako si Ilong. Ako si Dalungan. Ako si Kupong. Ako si Tit. Ako si Bakba. Ako si Dila. Ako si Nipon. Ako Oy, man si na Ngipon. tit. Tit. Oh, tit. Ay, tit. Sabot sa English. Ngipon, tit. Tubig o uling? Tubig. Tit. May radyo doon na English na ako ni Pwede sa iyo. Tit. Tit Tit daw. daw. Nipon. Nipon gani daw po tigtiid na unay. Upat na siya may kuan. Tulo ka na siya, uy. Upat na nung uy. Tulo na iya ha. Sige, isa. Ngalan. Sino po? Ngalan sa mga kindi. Karon. Hindi tama. Okay. Ako mga. Ngalan ta karon. Ngalan sa mga candy. Ako si Was! Ako si Snowber. Hindi nang Lips. Ikaw. Snowber. Ako si White Rabbit. Ako si Candyman. Ako si Dorian Candy. Ako si Caramel. Ako si Halls. Oh. Ako si Max. Ako si Dorian Candy. Wala! Ang sama ka. Kadaghan Tubig o kuhan. Kadaghan ni Solte ba? Dorian Candy, John. Tubig, syempre. Puno. Ako, Dorian Candy.
Nakalaki ko ni kasuha. Uy, Busog na kayo ko no. lagi ko sa kay ko. Ako kay tulog. Pasok ko. Ulang ba ang aking pag-ibig? Okay. Mga artista. Artista. Majini yung maibisibiin. Go, go. Garga. Okay. Banggalan. Ngalan sa karon. Ngalan sa mga artista. Ako si Coco Martin. Ako si Rudy Fernandez. Ako si Richard Gomez. Ako si Kim Chu. Ako si Elijah Alejo. Ako si Bong Navarro. Ako si Rudy Fernandez. Ako si Bong Revilla. Ako si Ivana Alawe. Ako si Baru Fortesa. Ako si Vic Soto. Ako si Maricel Soriano. Ako si Claudine Barito. Ako si Angel Locsin. Ako si Catherine Bernardo. Ako si Julia Montes. Ako si Angel Loxen. Angel Locsin ko ron. Ay, mo. Angel Locsin ko. Sama ba? Ako, tubig. Unsa ka? Tubig.